guys, ani akaron si Manang agaw na ang ala ang may istorya sa iyang kinabuhi. Hi, good morning. Ako di ay ni si Mary Jane Ruico Galupi, namindyo ko dani sa Bohol. Nagpuyo ko ron sa Kandihay, Barangay Panas, Sitio Pangpang, Purok 5. Taga Davao ko. Ang ahong mamagpapa nasa nagpuyo sa Alambre, Toril, Davao City. Ang ahong igsuon na si General Santos City. Hi, 20 na ko katuig, wa ni taong ko kauli sa mua, katungod laging maulagi kapobrihon. Naot paunta na injo pa kong mahinumduman, imong igsuon, dari pa, hi pa, wa ko kahibaw pa ug unsa na imong kinabuhi dinha sa Alambre. Dugay na gadyog ko pa, gimingaw na ko ninyo. Hi, ang pangalan day sa akong papa si Rogelio Rico, ang akong mama si Trining Rico, ang maigsoon si Rolando Rico, Rogelio Rico Jr. Undyang akong igsoong body na sa Jinsan si Bilin Rico Dumagit. Hi te, kamusta? Basig hinumdum pa kanaho, di ako na COVID na yung taon mi danis kuan wa tang ko kauli na kanilaging kapobrihon nato wa tay kuan ipamasahe ug makadungog man ka nako ug nakakita kanaho tawagi ko daning nambira ug para ma istorya ta. Okay. Hi, comment lang mo dani ang ahong video kang agaw Marilong Bulanon. Si Jay nagtabang na ho ka para maila-ila po kunin Diyo. Hi, usbon ko ang mga igsuon. Okay. Gusto na unta ko muli dia sa Toril, sa Alambre, tungod lagi sa kawadon, wa gadud min taon bisag ipamasahin na laman ako. Gusto unta ko muuli apan wa lagi ko'y kwarta na pamasahe diha sa Alambre, Toril, Davao City. COVID. Okay. Hinaot po unta na makasabot mo na ho ahong papa, ahong mga igsuon o gimingaw mo na ho, mas labaw ko gimingaw ninyo kay 20 na ko katuig wa kauli, wa nagadyud tay komunikasyon og nakadungog man mo danhi og nakakita mo kontaka lamang ko para naatay komunikasyon tungod lagi sa kawadon lagi daning kaniatong kinabuhi niya na pa ko'y gipa-eskwela, college na akong anak, naglisod po ko og financial para pamasahe. Pasensya sa down mo, gimingaw muna ho, mas labaw kong gimingaw ninyo, kay tiya ba ako rin igsuon na layo ninyo. Di ako nanurin taong kong isda, kay para makapalit kong 1 kilong bugas, kay tungod na gining di ako nanuroy ko og isda na ako danhi sa ijaan sa ahong bana sa iyang mga igagaw na gitabangan ko nila kay para mahalin para makatabang po ko sa ahong pamilya. Dako kay kung pasalamat gadyod nang anong nakahinumdum gadyog ko danhi na murag itud gadyog ko sa Ginoo na ako danhi mao na nagpasalamat gadyog ko ni Marilong Bulanon. Daghang salamat. Welcome. Daghang salamat gadyog ko sa Ginoo. Di ang isda ilang gipalit. Daghang salamat. Bless you. Hi guys. Hi. Karon si agaw ni guys na maligdi sa isda na karon naabot sa bay sang ante sa Kanawa, Santa Cruz Kanawa kan dihay Bohol. Na karon sa Pangpang nagpudyo
pangpang kan dihay buhol. Daplin sa dagat ila guys. Anja, nakaroon siya naabot gani kay nanuroy. Ug ipalit sang anteng isang isda. Kay anong pang mahalin kay anong naipud sa daan kay naman siyang trabaho. Anja guys. Ay, ijang mga igsuon kung nakamati ani, nakakita ning mga video, palihog lang ko sa pag-comment. Ana sa ubos ang video. Kay aron makontak ninyo inyong igsuon nga si Mary Jane. Agaw Mary Jane. Kay dugay na jud kuno sa ka uli. Mao ni paagi sa Ginoo nga aron nga naa na may komunikasyon. Kay 20 anyos na siya nag-uaw. Tungod sa isang kawadon, mao pa sa kauli kay daghan po siya mga anak. Mao. Daghan siya mga anak estudyante, mga college. Nabalaka na jud siya, nagpasalamat siya na. Ug mao ra to daghang salamat. Ug palihog ko sa pag-subscribe sa akong channel, Marilong Bulanon, ug pag-share, like and share. Daghang salamat. God bless us all. Thank you.